Lucas 8. Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran o sa kabalangayan, di nagwali siya sa mayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mikuyog kaniya ang 12 katinun-an o pipila sa mga babayi nga naayo gikan sa daotang mga espiritu o sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena, nga gikan kaniya gipagula ang 7 kayawa, si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug daghan pang mga babayi nga mitabang kang Jesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayonan. Daghang mga tawo nga gikan sa kalungsuran ang nangadto kang Jesus ug sa nagkapundok na sila, iyang gisugilon kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan. Gitunob-tunoban kini sa mga tawo o gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yuta o batuon, ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunokong sagbot. Ang mga tunokong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini ug namungag 100 kapilo. Unya midugang si Jesus pag-ingon, busa pamati kun may dalunggan kamo. Unya nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay kahulugan sa maong sambingay, ug mitubag si Jesus ang pagsabot sa mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios gihatag na kaninyo, apan sa uban gihatag kini pinaagi sa sambingay aron kun mutan-aw sila dili sila makakita o kung mamati sila, dili sila makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nagkadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa o misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing, aron dili sila mutuo ug maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yuta batuon mao katong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot, mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokong sagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia, mituok kanila ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasing-kasing nga midawat o mituman niini ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan makit-an ug ang tanan nga gililong mabutyag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyaha. Unya miadto kang Jesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tawo. Ug may miingon kang Jesus, atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuong lalaki, ug buot silang makikita kanimo. Miingon si Jesus kanilang tanan,
ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Usa ka adlaw niana misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, "Manabuk kita sa lanaw." Busa migikan sila. Samtang naglawik sila, nakatulog sa Jesus. Unya mihuros ang usa ka kusog nga unos og nasudlag tubig ang sakayan busa na miligros sila pag-ayo. Unya nanuol ang mga tinun-an kang Jesus og ilang gipukaw nga nag-ingon, magtutudlo, hapit na kita malunod. Mibangon si Jesus ug gipahunong niya ang kusog nga hangin ug ang dagkong mga balod. Milurang kini ug mibanos ang kalinaw ug miingon siya sa mga tinun-an, "Hain na ba ang inyong pagsalig?" Apan natingala sila ug nalisang ug nag-ingnanay, "Kinsa bikining tawhana?" Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila. Mipadayon sila glawig ngadto sa kayutaan sa mga Gerasenhon nga didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya usa ka tawo nga giyawaan nga gikan sa lungsod. Kining tawhana wala na magsulob og bisti sa dugayng panahon ug didto na magpuyo sa mga langob nga gihimong lubnganan. Sa pagkakita niya kang Jesus, misyagit siya og unya mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog nga tingog, "Jesus, anak sa labing halangdon Dios, unsa may tuyo mo kanako? Ayaw intawon ako pagsakita." Gisulti niya kini tungod kay nagsugo man gud si Jesus sa yawa sa pagula gikan kaniya. Kining tawhana kadaghan na atakiha sa yawa ug bisan ganig bilangguon siya og kadinahan ang iyang mga kamot ug mga tiil. Bugtuon niya ang kadina ug dad-on siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaaw. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsay imong ngalan?" Og siya mitubag, "Panon," tungod kay daghang mga yawa nga misulod kaniya. Unya nagpakiluoy ang mga yawa kang Jesus nga dili unta sila paambakon sa bungaw. Sa dapit nga dili layo may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanag-ungad sa bakilid. Ang mga yawa mihangyo kang Jesus nga tugutan sila nga mosulod sa mga baboy ug miuyon si Jesus. Busa ang mga yawa nang gula sa tao ug nanulod sa mga baboy. Ang tibok panon nanagan sa ilang pagdulhog sa bakilid ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga tawo nga nag-atiman sa mga baboy nakakita sa nahitabo busa. Nanagan sila og nanugilon niini didto sa lungsod ug kabalangayan. Nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus og nakaplagan nila nga naglingkod sa tila ni Jesus ang tawo nga kaniadto giyawaan ug karon may bisti na ug maayo na og panimuot. Og nahadlok silang tanan. Sila nga nakasaksi sa nahitabo misugilon giunsa pag-ayo ang tawo nga giyawaan. Unya ang tibok panon sa mga tawo gikan sa kayutaan sa mga Gerasenhon. Mihangyo kang Jesus sa pagpahawa tungod sa hilabihan nilang kahadlok. Busa misakay si Jesus sa sakayan ug mipahawa. Ang tawo nga gigulaan sa mga yawa mihangyo kang Jesus, "Pakuyuga ako." Apan miingon si Jesus kaniya, "Pauli sa inyo og isugilon ang gibuhat sa Dios kanimo." Og milakaw ang tawo sa tibuok lungsod og gisugilon niya
ang gibuhat ni Jesus kaniya. Sa pagbalik ni Jesus sa pikas ni Daplin sa lanaw, ang mga tao mahinangkon midawat kaniya, tungod kay nagpaabot man silang tanan kaniya. Unya miabot ang usa ka tawo nga ginganlag Jairo, nga usa ka opisyal sa ilang sinagoga. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug mihangyo kaniya nga moadto sa iyang balay, tungod kay himalatyon man ang iyang bugtong anak nga babae nga nagpunuigon og 12. Samtang naglakaw si Jesus, nagpunsisok libot kaniya ang mga tawo. Dahil usa ka babae nga 12 na katuig nga nag-anto sa pagsigi og dugo. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal apan wala gayud siya maayo. Unya miduol siya sa liyo ni Jesus, mihikap sa sid-sid sa iyang kupo ug diha-diha mihunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Jesus, kinsay mihikap kanako? Nangambot ang tanan apan miingon si Pedro, magtutudlo daghan kaayong mga tawo nga naglibot ug nagpunsisok kanimo. Apan si Jesus miingon, adunay mihikap kanako kay gibati ko nga may migulang gahom gikan kanako. Sa dihang nakita sa babae nga nahibaw-an siya, miduol siya nga nagpurog og mihapa sa tiilan ni Jesus. O sa atubangan sa tanan, gisugilon niya kang Jesus nganong mihikap siya kaniya og nga diha-diha na ayos siya. Unya misulti si Jesus kaniya, anak, ang imong pagsalig nag-ayo kanimo, pauli nga malinawon. Samtang nagsulti si Jesus niini, miabot ang usa ka tawo gikan sa balay sa opisyal. Iyang giingnan si Jairo, patay na ang imong anak, busa ayaw nagsamuka ang magtutudlo. Apan nakadungog si Jesus niini og iyang giingnan si Jairo, ayaw ka balaka, salig lamang ug maayo ang imong anak. Sa pag-abot ni Jesus sa balay, wala siya laing gitugutan nga mosulod kuyog kaniya, gawas kang Pedro, kang Juan, kang Santiago ug sa mga ginikanan sa bata. Ang tanan nga diha sa balay naghilak ug nagminatay tungod sa bata. Apan miingon si Jesus, ayaw ka mo paghilak kay ang bata wala mamatay kun dili natulog lamang. O gibugal-bugalan nila si Jesus tungod kay nasayod man sila nga namatay gayud ang bata. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug miingon siya, inday, bangon. Ug nabuhi ang bata ug nibangon dayon. Unya gimisugo si Jesus kanila sa ngapakanon ang bata. Hilabihan kahibulong sa mga ginikanan sa bata, apan gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang nahitabo.